En? En? Asa ka? Wala sa gili. Huwag mo nagili nga naman. Basta. Kita ra ta sunod adlaw ha. Paway sa ba basig nakurat-kuratan na karong adlaw ha. I miss you. Alam nyo ko't di rin makuhat, bisan pag muinit pa man di rin muuwan. Kay di ba tiyo ka pwedeng taong gugmaan? Ako ang kasing-kasing, ikaw manggit po di ang ganahan. En? En? Naunsa ka, En? Naunsa ka? Hindi ko. Ikapoy na ko. Sige, kapuy na ka nga mo. Pag ganyan pagsugod na to. Ano ni? Prank? Prank? Kanang bulagan si Marjong for a day prank? Prankster, naday ka karonin. It's prank! Prankster, and. Una, kay paagi rin mo sa yaga-yaga tanan. Maong di ni mo mabati ang kasakit sa mga insulto nga ilang ginaingon sa kuha. Grabe, wak ba siya nag-ulaw tong bayhana nga nagsabay atong ku ano nga, bulkaboy raman to. Ikapoy na kaayo ko. Naula na pud ko pag-ayo. Makamingaw ang sa una nga, kitang duha magsabay. Pag insulto sa imo ha, o pag insulto nila sa kuha. Ano, kuan pa gyud kanang mandelibi like suman ra. Grabe, wak mo na ipakaon ng nana. Langit ug lupa ilang agwat gyud. Tungod kay anira ko. Okay naman sa ko insultuhon ba, ignan ko nilag bulok, bulkaboy ug tigsuroy rag suman. Pero proud makuha na nga tigsuroy suman kay sa karon sa kana nga pamaagi. Makatabang ako sa ginikanan, ta hinaot proud pud ta anak sa kuha. Hinahinay naman kog bag-o para sa imo ha. Bag-o? Unsa man to kung nadunggan nga imo datong gibukbuk tong mga kasabay nimo sa bulka sa una? Ti kabalo ka to si Bulka Boy, to supplier og bulka diri sa tua. Ti gibukbuk niya to makabuanan niya sa bulka-bulka. Maldito man ka siya ti di na siya magbag-o ti ba? Maldito magyapon ka na usab. Ako raman to silang gitudlo ag leksyonin kay labtanon ba? Labtanon sa tunduha ba? Pasagdan na ang tanim mo dilang tanim patulan. Pero en kabalo ka say masakit. Sakit kay na makitaan ka nga masakitan kay gipili na ako nga magpabilin sa mong kiliran. Kasi yun ba sa mga butang na ikaw bubuhin na lang? Di ka alintan ba tanan na dong kaagi? Kasi expectation akong pamilya sa kuha. Dili ko gusto nga maguba ni tungod ani nga gugma. Dili na ba ako importante? Pag man ako gugas, pabalaag na ko pa ha. Kung saan ba ka tinuod nga naguyab-uyab naman daw ka, kika na sa mga disinte nga pamilya para dili ta maulawan sa itong mga kaparentihan ba. Basig ka na imong mauyab-uyab ba. Adik-adik na, basig barumpado na. Jesus oh, tanaway mong mama oh, nakagraduate jud. Unta po din ikaw makagraduate pod ka. Lagi pa? Kaya di jud ko gusto ba nga mamali ka o pagpili sa mong lalaki ba, basig madisgrasya lang ka, di ka panindigan. Patas ako pa. Oh, sige. Basta ang sabot na to ha. Masugot ko, mulaag ka bisan asa. Basta pagtarong sa mong eskwela, ayaw patunto sa gugma. Lagi pa. Isa ko. Uy, tinatong rumor be? Katong Bulka Boy, yung man to? Rumored boyfriend man daw to ni Mabe. Pag sure dira abi oy, bright biya kayo ka be. Tapos ito ara ka sa Bulka Boy paingon. Abi na ko katong nerdy. Sumat quizzer ba? Kasayang ba to binaw sa day ka? This English be ba? Katugod kung what the heck? Oo, kato siya ba? What the heck? O dapat mong pilion kay pareham ta kauban sa quiz B. Bright betang duha kita, be duha partner. Partner naman ta sa eskwela pero sa imo boy man akong gusto ba? Nung dito itong ingon nila, nga kung bright ka sa eskwela, bulok ka sa gugma. Ay, pag binulok in, what the heck? Pero in kaya na to ni ba? Kaya man nato ni. Sa unang
muhang gilabay panahon Ambot lang Jong, na-realize na ko ba nga, paspas raman jud ta oy. Di man pwede nga happy go lucky lang ta per me. panahon nga ako raman ang muhang kalipay ug karon na Ug isa pa Jong, hubog ka to nang uyab ka sa kuha. Kasi yun ba sa mga butang? Sa man ni Jong? Kanang, will you be my girlfriend? Girlfriend? Yes. Na ikaw bubuhin na lang. Di ka linsan ba tanan na kaagi? Dili na ba ko importante? Kasayun ba sa mga butang na ikaw bubuhin na lang?